usa ka 7 anyos nga batang lalaki nahiagom ang taon og seryoso nga kakulian sa iyang panglawas. Dugay kay siya nga nasakit, dugay kay siya naayo sa iyang sakit. Kapag kaayo na niya, niburot ang iyang buko-buko. Bugat na kay iyang buko-buko na di na siya katuyhan sa paglakaw. Motong gitawag na siyang buktot sa iyang mga ginikanan, sa iyang mga higala, sa iyang mga kaila. Naluoy sila niya, pero wa man sila mahimo, wa may tambal sa iyang pagkabuktot. Di na siya katuyhan og barong. Mulakaw siya yung taon, iyang itukod ang iyang kamot sa iyang tuhod. Aron siya dili matumba, aron dili ba siya makabalanse ba siya. Hangtod usa anak kagabi, nagdamgo siya. Iyang giauhag ang pari sa kumbento sa Basilica, si Padre Juan Caballero. Tungod kay nagdamgo siya nga nakahigayon siya paghawak sa imahe ni Senyor Santo Niño. So iyang gihangyo ang pari, si Padre Juan Caballero. Mahimo ba dre? Muhawak ko sa imahe? So gitugutan siya sa pare, naluoy ang pare taon siyang kahimtang, naglisunin taon siya og hawk. Kumat siya nagkahawk, nagduka siya. So nakatug siya. Pagmata niya pagkasulod buntag, tuyhad na kaya buko-buko. Di na siya buktot, di na siya bako. Hasta iyang mga ginikanan, hasta ilang tanang mga silingan, hasta iyang mga kaila, hasta ang kaparian sa Basilica na hibong. Ang bata nga buktot ni kalit lang katuyhan. Ug ilang ipasilunggan si Senyor Santo Niño niya tumaong kaayuhan.